Ang ato ebanghelyo karon diha sa ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto 6. Naghisgot kini, nagsaysay kini mahitungod sa atong Ginoo nga gisalikway sa iyang kaugalingong lungsod sa Nazaret. Ang mga tao naglisod sila pagdawat niya tungod sa ilang familiarity, sa ilang pagkaila niya nga kauban nila anak manis panday. So, maingon na to, nga swito gid sila sa kinabuhi sa atong Ginoo. That's why, wala na sila nakitaan nga labaw pa niya na. Tubot pasabot mo gisulod nila sa usa ka kahon ang atong Ginoo. Maigsoon, kini usab-usab ka matuuran nga nagpadayan. Nga, ang atong relasyon sa Ginoo, dili lang pag-ila niya. Dili lang pagswito kung unsa ang Ginoo. Di lang duulta sa mga buluhaton sa Ginoo apan kulang ta sa tinuod nga pagtuo pagsalig niya. Busa kini nag-imbitar usab nato nga di sa atong kinabuhi, sa atong mga pag-alagad, dili lang familiarity sa atong gibuhat isip Kristohanon, familiarity about pagsimba, about pagampo o sa mga buluhaton nga swito ta ug unsay atong mga pagtulunan, kung dili ato yung gipuy-an uban sa dakong pagpaubos o sa atong pag-abli sa atong kasing-kasing aron dawaton si Kristo diha sa dakong pagtuo. Mao nga ang mga tao nga misalikway sa atong Ginoo, dili tungod kay wala sila makaila, kundi dili sila abli diha sa pagtuo. So kini atong hagit pod sa atong tagsa kagaugalingon, atong pangutanon og tinuod ba gyud nga naa ako'y pagtuo pagsalig sa Ginoo. Dili ba ka nakahibalol ako og unsa og kinsa si Kristo, pero naglisod ta sa pagdawat niya diha sa atong kinabuhi uban sa pagtuo. Kini ang atong hagit. God bless.